Lami kayo tripod ba? Oh? Hawa ka. Kuhan sa motor ba eh? Lami kayo. Original. Lami kayo ni siya oh. Ano siya ni siya? Hak? Kaya siya nagluto na siya. Nagluto na eh. Naghiwa na eh. Naghiwa na na Choy. Kaya ni siya Choy. Ayaw mo sa coronavirus mga atsoy. Ayaw sad ba? Kuhan sa mga Choy. Ayaw mo dahil kay Amping. concern na ko ninyo mga Choy. Gwapo ka na siya, paminaw mo na. Kami na rin man niya eh. Kita sa magpapa. Good! Concern na kami ninyo. Sa mga trapangin namin di ba? Mga tiglamas. Mga badge na, Choy. Mag-limpyo, Choy, kaka, Choy. Kaya para ganani mong badge, Choy. Kana magkuhan ka, magluto kag pansit, kana, ganahan sila, ana. Wala. Lord. Gahapon lagi sa Choy. Hindi ka pa taga sugtong Choy. Gahapon sa Choy. Laing kitag now. Laing kitag now. Gago! Puntahan na din. Ang mga nigwapo. Hoy, ilang ba yun? Ilang forever. Yan, may sabunan. Ilang forever. Sa mga dia. Eh, ayaw gihilakan na. Manila ko Ako may mahilak. Kailak ko mga Manila. kuhan niya ba eh. Hilak na ko. Dulod. Gago. Ito ka mananarog mga kanang pansay ba? Kanang haraan na kayo. Napa, naramon na yung sayaw sa kuhan. Napa. Hotdog. Kani, way brand. Wala siya brand. Wala pa yung brand na. You pa na. Wa, you. You. Oh, YouTube oh. UT. Oh, UT. Gago! Na, UT oh. Na, UT. Video yung Yo, mag-style ito. Ay, nagpuputan ka ron. Saturday sa 8. Tigbuto ka ta, wala lang. Bawal yan! Sorry po. Hi guys. Hi guys. Naray. Subscribe din sa channel eh. Na, munggod no. Manalawi. Banalawi daw. Okay lang, sabon sa. Tapon na namin. Nakahilak. Ali daw, nakambato. Ay, guys. Ito dahil. Oh, bye. Mga abay rin, abay. Achoy! Mga atchoy. Ngachoy. Bagulalo ni mo. Bagulalo ni mo. Say hi mga ka-subscribers dyan. Boom! Hi! Intro daw eh. Intro. Intro. Sarasa warasap mo mga dira mga choy na mabangga mo. Nanasan mo diri sa video sig tanaw ha. Ginam tanaw, panghawa mo dira. Nice. Nice kawan. Nice trick. Dago. Buto na duman nang siga choy. Wala wag ano. What's up Ano sa inyo? to, kuwan? Mga Hoy. Ano nagdugdag mo dito kamera no? Dahil nag-camera sa ako eh. Gago!
Soon after. Montis ka pra. Ha? Montis ka pra. Saya man. Manakani Montes. Oh, masol. Anak na masol. And his name is John C. No. Kamo! Wala lo. Pipit. Noon tayo ay bata pa. Ang galing-galing mo. Mario ka. Pinya. Gago! Tawa. Good. Speechless. Good. Mana pwede deh. Atoy! Mega ko ano mulupad no. Ano? Good. Enjoy. What's up? My vlog. Welcome. Good. Ano? Iya vlog. Skillion. Good. Ano ito? Scallop. Skillips. Tag, itag sa ba niya? Yung memo. Abot nga ni mga picture ko na. Abot nga ni mo diri. Pak, tak, tanan. Facebook pa yung Facebook. Lahi na sad. Marabag ka nang sa flip top ko na iba nga. Oh, nang do ko no hay banya. Nang naong na enjoy ato niya. Nagkana ba? Ana na pag mag-vlog ba ha? Bago na ulo ni maron. Choy-choy yan. Choy ba choy ra? Ana na mga choy, mga ngana choy ba? Ana tan mo diri sa ko video. Ana mga ngana. Subscribe na mo bay. Bago na ulo ni maron. Bago na ulo ni bunga ka. Bunga ka. Bago na. Kabay. Who's that? God. Hold up. Hold up. Hey. Hold up. Umugi. Hold up. Hold up. Hold up. Okay. Hold up. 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 Okay na to. Hold up. Hold up. Hold up. Loading. Hold up. Loading. Hold up. Intro. Pag intro na ano, sa ilong. Ano? What's up, mga panaway? A few inches later. Nga ano ta? Kuha na ako, Choy. Okay. Count ka. Count pa. Madayan ako kanon. Sino siya? Sabi, Brian. Ano mo food trip no? Food trip ni namo na ni Male. Nang panuway. Nagtungit-tungit ko yung maalit pa ka. Sabay. Nanonood ko ba? Saban. Hanap naman ko pulihan ba? Ilugan, pulihan. Hanap naman ko tayo. Ngaman. Hindi ako masakitan eh. Hindi ako kayab.
Gago mo na nga. Hindi, mali. Yan nandito siya, kaya mas yung buang. Buang ganyan. Namutanda kayo kayo. Corona. Coronavirus. Yung Bayrot. Corona. Mga unta ka watay uyab. Mga anta, kaway uyab. Kaon ka. Bye. Bye. Vlog sad bay. Kay ako na ni Padre yun dun. Ha? No, lamay na. Mario. Dati ka sa email, Mario. Diyan na. Diyo no. Nay, nilaban na. Spaghetti. Naman ako nalabhan. Sige. Good. Mga napik din, bakit masud sa plastic? Maglungon. Oy, pagi ang... Ayaw, napik. Oh my God! Achoy. Napik din, diba? Masud ng plastic ba? Ganon. Budang doon, amo na po kami. Nayabok ko ilong. Abo na din po kami. Uy, papa. Kahit pa ko din. Uy, Nilaban. ang samad sa kotel. Doon. Samad sa kotel ang samad. Samad sa kotel ang samad. Naman. Nga naman na. Bisag mo bagong tawa anawon ta tong gabi iwa pa to. Naglibog na ng vlogger. Naglibog mo na. Marvin, pasko na. Bahala ka. Bas ko na. Oh, click here, bro. Click here sa bihon mag-click here. Click here sa bin. Gago! Good. Para sa edit. So, ayun. Ayun guys. Pak you. Pwede. Ano na editan? Pwede. Pwede naman to. Pwede naman to. Shout out dahil sa pagkain na pagkaon sa ako. Lami kayo. Dami ko. Lami daw siya. Dami. Lami lang bang may nga nagpakaon na ako. Ayaw man ako mama na nagluto. Nga yan ko ni kaon. Wala kanon no. Bihon di ka lang. May kanon na bihon. Lami kayo. Bang! Bang! Kunik ka dun. Kunik ka dun. Asa man be? Gago. Salamat ha. Salamat gid kayo. Butan gid ni mga pan. Mga pan ma. Bisag niyawa na ko sa ila bagay. Tanggap pa rin nila ka ng ina. Mahal pa kasi ni Mahal. Sabak na kanako ba? Sige, sabak ko nimo. Mahal ka kasi ni Mahal. Lugtun pa ka namin. Sige. Lami kayo Kaya labtun. mahal ka ni Mahal. Gilubot gid ko nila. No, Mark no. Mark Jason. War na pala kayo. Lami kayo. Mahal ka di ba ha? Nasud na mo. Ay kapag kita, ay paklaro lang. Ay kapag kita, ay paklaro lang. Lami kayo na sila mga boy. Ano sila oh? Triple girl. Kasabot na yung gulgul. Marami kayo. Kaon jud may kanang isda ba nga bukbog. Kaon nga na o darao. No, nang arte kay laban. Bisag mga gwapa mi kay. Proud. No, nakinamot pa jud mi no. Hoy, paagad sa ilong bagong. Ano ba ito? Shout out sa mga kayawang diha. Subscribe to my YouTube channel Oh, Shout out sa Skilamingo Challenge. shout out. Good. Ano mo ulo? Subscribe mo. Subscribe. Dame Movers. Wala. Dame Movers. Brad. Mario. Mario. Ikaw na may masabak ng bugat. Dali ba? Munsay! Doon kay mama daw. Ano ba to? Mama. You can't fit my father. Sabak na. Mama daw. Sabak. Mama daw. You can't fit my father.
pag... Maya. Ano ka ba? Ano kamera ba no? Ha? Magtrabaho ulit ba? Unsa? Ano kamera? Naman. Hindi, lalaki. Ang pagturing anak, pagmamahal. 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 Ayun, munggod na sa barkada. Sa Roblox. Sa Roblox? Hindi, Ros. Mark! Punta na, Mark! Ano ba? Ang ano sunod ko eh. Bye! Mark, bye! Ay, napakit dudong Daniel kayo. Achoy. Skilimingkot ha, skilimingkot. Pwede mo kuhan. Ang silabot. Uy, Ang vlogger man ako. vlogger. Vlogger ako na siya. Vlogger ka. Ako kon bay, ako partner bay. Mga achoy. Pwede ba? Good. Asa ni butang na eh. Balik-balik na po. No, sabi. Nakabay. Kaya ko na baby. Wala din ay kita. Ay tubig. Ay tubig. Away baso. Ay tubig. Ayo, dungan mo. Dungan mo bangon mo. Buto, sige. Dungan mo bangon na ba? Magdungan mi. Dungan mo daw. No? Yes. Dungan daw ba? Kita mo dungan daw. Babaha. Ha? Namatan. Ako ba iban yun? Ang tayangan dal. Achoy. Di man tagkao no? Hello, kaya Sige, gamay na lang. do, i-click mo ganito. Wala ka may wala. Ang manatong no, ako gang ba. Yan na daw ay. Barog lang ba gitig ba ang ulo nagbitay. Nagbitay out. Bitay nakansang. Di man nagkakaon, Choy. Isa pa yung mukha. Butay. Napay kanon mo, ket kanon. Sumog ka di ate. Lagga ko nung di ka. Bito. Ayo. Hugang ba? Yan na ang gansad. Ta. Ay. Bulpin baligya. Table bin, baligya. May kanang panay na buhi no. Wala na lang ba? So what's up? Oy. Napay nagkaon, no? Napay nagkaon ng gago. Gago nagkaon. Ay, tanong eh, nagkaon ka. Lami kay Kling. Mga baki. Sabi sa kunsoy. Bitaw. Ano? Iro. Bukat yan ba? Pay sobra. Ang malinga ang alingaran ako anang patay ba ang sanang ang kanding gitikon mo. Mamatay rin kinatawa. Bitaw. Sa tunga ba na? Yan, gitik ka mo. Matay. Mamatay. Bilis sa maginawa ka ba sa Mamay. tunga ba? Ikaw may gitikon sa kapungan bang po. Muna, sa'yo na, no? Man na. Kasi anang ano din. So what's up sa inyo mga achoy? Dailantan ba? Dailantan. Dailantan. So what's up sa inyo mga achoy, no? Ngayon kutob mga to ang video karon. Na nagkaon nami. Nagkaon nami og pansit. With canton. So what's up sa inyo mga achoy? See you in my next vlog and next video. Peace. It's caught in the crossfire.